Mayong adlaw kanatong tanan. Ako kamong gi-welcome o pasalamat ako sa Dios nga niya napita karon niining kahigayon na gitugot sa Ginoo kanato sa pagpasalamat sa Dios. Importante kayo ang pagpasalamat sa kinabuhi nga gihatag sa Ginoo nato ug daghan butang ipasalamat sa daghang kay mga panalangin nga gihatag sa Ginoo nato. Unas na ako kamong gi-welcome nining atong binisaya Cebuano Bible Study o Bible Reflection. Uban na karon sa akong kapikas kinabuhi si Jeanette Luod Amores Kamingawan o si Mama Telma Ilupre Kamingawan nga ani ana nakauban namo karon o atong tagaan ug pagtagad kining usa ka dako nga selebrasyon dinhi sa Amerika, no? Ang pinaka-importante kayo sa Amerika nga selebrasyon kining ginatawag og Thanksgiving, no? Pagpasalamat, no? Diha nato sa Pilipinas magpasalamat man ta, no? Dumdum pastor ta diha sa Pilipinas. Doon na tayo mga Thanksgiving Sunday, pasalamat nga Sunday. Dala nato tanan natong mga gift, regalo para sa Ginoo. Ang atong giihap ang mga panalangin nga gipadagayday sa Ginoo sa atong kinabuhi. Isip tawo nga gibuhat sa Dios, daghang kay tang maihap nga mga panalangin o blessing sa Ginoo sa atong kinabuhi nga angay nato siyang pasalamatan. Ug daghan kaayo gyud nga mga butang nga atong ipasalamat sa Ginoo. Kaayuhan sa atong mga balatian, pagtambal sa Ginoo sa atong mga sakit, paghatag niya natong kalinaw sa atong hunahuna o paghatag niya og kalipay sa atong kasing. Daghang salamat Ginoo sa kahigayunan karon nga imo kaming gitigom nga si Jeanette wala sa iya mo career work, nakauban siya namo o ihatag nga favor nimo Ginoo sa iyang kinabuhi sa pag-serve sa daghang katuigan. Isip usa ka buotan og maayo nga nurse. Ipasalamatan namo Ginoo ang iyang kinabuhi. Ang ilang kinabuhi sa daghang mga nurses, even mga medical personnel, Ginoo nga naghatag sa ilang kinabuhi aron manambal sa mga tawo nga dunay nagkalain-laing sakit. Mahimo man kining balatian sa lawas, balatian sa emosyon o sa pangunahuna. Ilagay yung gihatag Ginoo ang ila ang kusog. Ilabi na Ginoo si Jeanette, akong wife, nga imo gayong gitagaan siya og kaalam para manambal sa daghang mga katawhan gikan sa Pilipinas. Uban sa iyang pamilya, uban sa iyang papa kaniadto, sa iyang mama sa mga igsuon, pamilya o mga kaparintihan og hantod dinhi sa Amerika for more than 30 years. Kasayod ako nga daghan gid siya may pasalamat diha kanimo. Salamat Ginoo sa gikan pa sa una sa imong pagluwas, pagmahal kanako, pagamping kanako o paglukat kanako gikan sa kamatayon, gikan sa sala. Salamat Ginoo nga nakaplagan ko ikaw sa akong kinabuhi. Dahang mga butang nga ako mga nagian, masakit man, mabugat, apan ikaw gayon naghatag ka na akong kadaugan. Bisan dunay mga pagsulay sa kinabuhi, imo akong giubanan, gitagaag kusog mo barog para sa pag-alagad kanimo o pagsimba, paghatod sa mga pulong Ginoo. Bisan asa mga perspective sa kinabuhi. Maging mahimo man dinhi sa online o mahimo man Ginoo sa pagsangyaw sa imong pulong. Salamat usab kay Ginoo panalangin nga imong gihatag sa akong kinabuhi o dili na ako Ginoo matukib ang mga panalangin imong gihatag. Ipasalamatan ko usab ang pag-abot ni Mama, nasayad akong daghan sa mapasalamat nga na kanimo tungod sa imo Ginoo nga kaayo pagatiman kaniya gikan pa sa una sa panahon nga kauban pa namo si Daddy, silang lulug lula sa iyang pamilya. Doon na may daghang mga kahadlok o kasakit nga nagyan sa ni Mama sa iyang kinabuhi. Apan nagaampo ako nga ikaw magapanalangin kaniya kanamo sa amo maigsuon o pamilya.
Niingon ka Ginoo kung magaampo kami, niduol kami sa imong trono. Sama ni Joshua niingon siya, para kanako ug akong pamilya, magasimba kami, magadaig kami sa Dios. Kaya dili lang kami karon na nagasimba, kundi anaa ang imong mga anghel uban kanamo gibalaan mo kami Ginoo. Gibalaan mo kining dapita para pasidunggan o simbahon ka. Ikaw na magagamit ka namo balaang espiritu aron maabot sa imong trono o Dios ang among pagdaig. Pasalamat karon kini among pagampo sa ngalan ni Jesus. Unsa ang inyong ikapasalamat diha sa ato ang Dios? Unas tanan mangutana ta ni Mama Telma. Okay ma? Salamat tira sa Ginoo. Ang una gyud nato nga atong pasalamatan ang atong kinabuhi nga gasa gihatag sa Ginoo. Salamat kay Ginoo gitagan mi nimo og kinabuhi nga wala gyud yung pabayre sama sa hangin sa adlaw nga gihatag nimo o sa mga kabitunan kadagatan tanan. Labi na diri sa Amerika nagpasalamat gyud ko Ginoo nga nako diri sa akong anak si Pastor Rodrigo o sa akong binalay nga si Jeanette kami nga wanlood. Nagpasalamat po ko di silang panimalay nga welcome kay ko nila diri usa sila daw pagmahal. Salamat po Ginoo nga gitagaan ko nimo mga gasa nga mga anak gikan diha kanimo Lord. Labi na gyud sa akong pamilya panalangin usab Ginoo. Labi na si Marisa Bekay si Inday may sinoy na si Dodong, labi na si Rui sa pag-eskwela, mga iko Ginoo, nga tayo sa kalampusan sa pag-eskwela, tayo sa kahiwalog kaabtig, ipanglikay sila sa mga balatian, labi na katong magdalag mahit madubot sa papasipala sa ang ginabuhi, ilikay sila Ginoo Lord, dito sa nung panimalay sa sawang. Labi na ako sa giampo Ginoo, si Bob Lord, o si Jingjing, Lord, ikaw maghigap sa kasing-kasing ni Bob Lord, magpasisiskan siya Lord aron makita unsa iyang balatian kay nabalo ko ginawa wala imposible dani mo Ginoo. Ako anak nag-antos pag-atiman niya Lord kay mo na sing ato diri tagay sa Ginoo kaisog sa pag pakita sa doktor siyang lawas Ginoo araw letaw nga mag-antos sa iyang kinabuhi. Sa pa ko sa gyampo Lord si Dodong GC, Pastor GC, si Lindy, Precious, Princess, BBGC, kami tipo pamilya, panalangin ni Ginoong Hesus, nga tagami ni mugtaas nga kinabuhi. Bisan padayon mi Lord, bisan asa kami Ginoo mapunta, nag-ingong ka Ginoo, kung naa si Kristo sa atong kasing-kasing, malipayon yun ta, diha niya Ginoo. Bisan pa sa pamilya ni Langina, panalangin niyo sab sila Lord, maring Rudy, magpasalamat po mi Lord nga, ilagwayan pa nimong kinabuhi sa mga igsoon, mga pag-umangkon. Ako sa Ginoong gipasalamatan sa akong mga igsoon po, ikaw magapanalangin Lord o ikaw maghatag ng mugasa nga kinabuhi kay nag-engka Lord sa katuig talag sa ragi mo abot pero kan Ginoo na magkasamong mga dughan o kasing-kasing una-una pasalamat minimo Lord nga tagaan gid minimo glubag taas nga kinabuhi labi na mga lagad mida nimo Lord o padayon gid mi santo sa katapusan sa kalibutan nga magpasalamat nimo nga di ko malimot jaga nimo o maura to Ginoo salamat ni Gina sa pag-unsa man nimong ipasalamat sa Ginoo sa imo ang kinabuhi, masaysay nimo karon na sa ato ang mga pagpamalandong o pagsimba sa Ginoo. First, I'm grateful to just celebrate our 13th year anniversary a couple of days ago. That's a blessing. And also, I'm thankful that God continued to heal me, continued to watch me and the whole family. And bisan pa sa mga kaimposible, then iya pagyapon nga gihatag ang mga blessings o mga answers sa mga impossible unta nga mga
ako situation, especially sa akong health. I think Ang atuang pamalandungan karon makita nato sa unang Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 14 ngadto sa 22. Siguro nadungog na nato ni sa atong mga kapasturan sa mga simbahan nga o nabasa na ba nato kini nga pulong sa Ginoo. Apan pamalandungan nato kini aron nga mapanumduman kita. Unang Tesalonica Kapitulo 5 versikulo 14 ngadto sa 22 or 1 Thessalonians 5 chapter 5 verse 14 adto na ta sa 22. Giingon pa diri, nag-awhag kami kaninyo mga igsuon nga inyong pahimatngunan ang mga tapulan. Oy, dasigon ang talawan, tabangan ang maluyahon, o magpailubon kamo kanilang tanan. Ayaw ninyo panimasli ang nagbuhat og dautan kaninyo, kundili sa kanunay, buhata ang maayo alang sa usag-usa ug sa tanang tawo. Magmalipayon kamo kanunay, pagampo sa tanang panahon, ug magpasalamat kamo bisag unsay mudangat sa inyong kinabuhi. Kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Ayaw ninyo santaa o hununga ang Espiritu Santo, ayaw tamaya ang mga mensahe gikan sa Dios. Sutaa ninyo ang tanan. Ampingi ang maayo ug isalikway ang daot. Dinhi sa unang Tesalonica, nagapahinumdum kani siya sa mga Kristohanon nga tua sa Tesalonica, no? So unang mga Kristohanon, katong mga una nga nagaalagad sa ato ang Ginoong Hesukristo. Unya, kini pod siya naabot po ni siya kanato karon kay nakasulat po ni para nato. Giingon diri nga ingon ni Apostol Pablo nga kinahanglan nga atong padumduman dasigon ang mga tawo nga hinumduman sila ilabi na kadtong mga tapulan. Oh, nahabang tapulan. Nabay mga tapulan. So dili di ay maayo sa usa ka Kristohanon sa mga nag-alagad sa Dios nga magatinapulan. So kinahanglan nga ang mga alagad sa Ginoo nagtuon ni Kristo, ang mga nag-aalagad sa Ginoo kinahanglan kugihan sa tanang kugihan. Dili di ay po di kalipay na sa Ginoo nga magtinapulan. Yan ang pariha atong sulti nga na ay apple, gusto na gyud nga hinog na gitong apple, dili tapulan gid siya kayo, di gid niya kwaon. So gahulat lang gid siya nga mahulog ang apple sa iyang baba, gapatungo nilingkod sa didto, gabangan nga gatubang sa apple kay aron mahulog yun. Sus gabangan nga siya wasa kabalo nga na langgam ni tugdong nito. Ay sa mahulog na gining apple ron. Sus gam nakaon niya itino na itahan siya. Kay tungod sa katapulan. So ang lahat time nga kapuyon ta, no, sa atong kuan mga kahago sa kinabuhi, pero dili gid maayo ang magatinapulan. So yun sa may masultian na Jeanette, ngano man nga usa sa mga pagkakristohanon dili maayo ang magtinapulan. gitagaan biya kag 5 senses para magamit nimo nga mahimo kang productive. So kung dili na nimo siya gamiton, so tapulan ka. Kay Lord will bless you sa imuhang gipang buhat
Pero as a human being, ikaw ang mubuhat. Dili kay ang Ginoo imo paaboton nga mo mabuhat para sa imo. Iya kang i-guide, iya kang i-bless, tagaan kanyang strength para mabuhat nimo. So sometimes manggod ang hunang-huna sa tao nga ang Ginoo lay bahala. Ug dili na gyud mulihok, magpaabot na lang kung unsay mahitabo. Pero I don't think nga mao na siya ang gusto sa Ginoo. Ang gusto niya nga mulihok ka and then tagaan ka niya og strength nga makaya nimo. Amen. So mura na siya gingon nga lihok tawo kay ang Dios magatabang ganimo. Oh. So ikaw Matelma, unsa may makaingon nimo nga nganong dili man gusto sa Dios nga ang tawo magtinapul? Tinod na nga, di gyud gusto ang Ginoo nga tao magtinapulan. Kay nag-ingon man ang Ginoo nga, pangayo ka mo paghahatagan pangita aron makaplag. O dili mo mangita, di gyud makaplag. O magkugi mo, tagaan mo panalangin sa Ginoo. Kinahanglan gyud ay ang atong paglihok inubanan sa pag-ampo sa Ginoo kay tabangan ta. O di punta mo lihok, magsige tag-ampo, mag-isag lingkod, ay ang Ginoo di ba po na muhatag panalangin. Sa taong bagyo dito sa Cebu, nag-ampo sa Ginoo, tamay nga maluwas ko. Ning abot na ng helicopter, wala mo sakay. Ning abot na ang survivor, wala mo sakay. Nagpaabot siya hantod nga nalunod, kinahanglan gyud ay magkugi ang tawo. Bisag asa ta padulong, inubanan sa pag-ampo sa Ginoo o atong kakugi kana tag-ang gyud panalangin. Pag-usa man pud tag-ampo di sa tabaw dili pud ta mo lihok. Ang Ginoo po ni na lihok taron tabangan tawo bita kita sa Ginoo. Og mingon siya nga di matungunaw na nga dili ta mo trabaho kay kapit atong lawas. Pero magkugi ta tag-ang gyud pag-blessing sa Ginoo adlaw-adlaw. Og labi na gyud sa pagugi sa pag-ampo para karon gasangyo sa balita sa pulong sa Dios o sa nagkugita o inubanan po sa antong paglihok para karon ninyo no Pastor Lord, ikaw naka sa trabaho o si Jane po nasa trabaho imong wife mo na dako kay blessing nga gihatag sa Ginoo nato pero di nato kalimtan Ginoo kay nag-impon ang Ginoo nga ang mga butaan ning kalibutan lumalabay lang na ang importante po natong pagkaon kay buhay pamanta ato po na siguro ang atong kinabuhi labi na sa trabaho ninyo nga usag yung nakasudong yung ko nga usag yung ka nakabugat og labi na yung si Jane aya pong trabaho ako mora yung punta ako nakaingo nga di yun ilalim sa yung isulti na ako mora ang Diyos ra yun maghatag og dugang panalangin labi sa kusog kabas ko sa panglawas ato ginaunang pasalamatan ang Ginoo kasya nag-andam kanato sa pagtubag sa atong gikinahanglan mara pud to. Thank you. Atong mga na-share. So dili gyud no? Yeah. Dili gyud gusto ang Ginoo nga magtinapulan kay unsa may kapasalamat nimo sa Dios kung dili pud ta mulihok no? Yes. Sa mga gihatag sa Ginoo nga mga panalangin. Kadumdum ko pag abot ginako diri sa Amerika naglisod jud ko kay lahi man ang ako agong pagtrabaho sa Pilipinas, gaalagad man jud ko sa Ginoo pagpastor. Pag abot na ko diri ni trabaho din si Gina. Dayon ako na rin nabilin usa ka semana, gimingawan jud ko kayo kay dili ingon nga kamingawan ko, pero gimingawan jud ko kayo kay ako na may nabilin niya naanad ba ako sa Pilipinas na anad ko maayo nga na magwali daghang mga tawo so galisod ko sa akong adjustment niya pagtrabaho na ako naadto ko sa lain-lain nga mga klaseng trabaho di gid dalim no so naagian nga trabaho dili basta-basta ang pagkinabuhi ang pag-adjust nimo diri sa Amerika na mga panahon nga mohilak lang kumuli na lang siguro ko marag saon man ini nga unsa man ako pag survive ani kauban sa akong asawa pero naminyo man mi niingon man ko nga nagminyo mi niya ako mo inianhi siya ang lugar niya dili pud siya muuli man sa Pilipinas kay diri na pud siya so dili lalim no ang kanang adjustment pero makaana ka mo na nga ug moawit ko nga
awit nga bisan asa ka moadto, ang Dios magauban kanay kanimo. Usa ka na kabugat nga awit nga akong ginaawit sa una nga naghatag gid nimo og kamatuoran ba nga sag asa ka moadto ubanan ni ka sa Ginoo. Kay dinhi sa mga pulong sa Ginoo dili ta niya pasagdan. Mao na nga gi-encourage ta ni Apostol Pablo nga kinahanglan nga dayon ta sa pag-alagad, pag-ampo, o paglikay sa mga dautan. Ningon siya din dili nato baslan og dautan ang nagbuhat og dautan kanato. So kinahanglan nga magmalipayon kamo kanunay. Ningon siya sa verse 16. Kay usa man gud sa kasing-kasing sa tawo nga makapasalamat ka kanang malipayon ang imong kasing-kasing. Kay bisan pag usag daghang nga butang, bisan pag daghang nga kwarta nga atong matigom, dili mo guna maihap sa kadaghan sa kwarta. Kundili maihap na sa grasya nga gihatag sa Dios kanimo. Munang ning magingon ko kanunay, dili ta mahadlok bisan pa manggani ang kamatayon dili nato kahadlukan kay para sa mga Kristohanon ang kamatayon usa na lang na siya kapag pahuway. So, dili bot pasabot nga ang tawo magpakamatay, gikasakit nato na. Pero kung naa kay Kristo sa imong kinabuhi, nagapahinumdum ka na sa tumang kalipay nga gihatag sa Dios sa imong kinabuhi. Madumduman lang nako kung wala si Kristo sa kinabuhi sa tawo, wala gi kay kumplitong kalipay. Akong basahon ang gisulti ni Kuya Kim sa saya ang nasulti, naingon siya in English man ato lang po ni hubaro ginagmay. Naingon si Kuya Kim kay namatay man tuya ang anak nga nagahikog si Iman nga sakit ba kay na nga sitwasyon niya. Sawa ni mo pag-overcome na, no? Pag-pildi na. Naingon siya, I am thankful that I have the Lord. I am so thankful that I discovered Jesus Christ early in 2013. Because if not for the Lord, there is nothing else to hold on to now. The Lord is close to the brokenhearted and save those who are crushed in spirit. I'll never been as broken as I am now. I've never been as heartbroken as I am now. Yet, despite pain and despite the grief, I have peace in Christ Jesus. Kuya Kim Atensa. So, naingon yun si Kuya Kim nga nagpasalamat sa luyo sa nahitabo sa ilang kinabuhi, sa iyang pamilya tungod sa Ginoo. Nagpasalamat siya nga nakit-an niya na si Kristo sa 2013 pa lang. Kaya ang Ginoo mas muduol siya, mas mudikit siya kanimo kung panahon ka nga naa ka sa mga grabing giagian sa imong kinabuhi. Mas ma-feel nimo ang presensya sa Dios. Pero bitang panahon nga daghan kay ta, healthy kay ta, yahay kay ta, lisod kay ta magpasalamat. Like kay yung tao, ana, makalimtan na nato ang Ginoo, murag kuana, pero kanang naata sa kalisdanan, after nga kuan mo tulo imong luha, then naayo ka, Ginoo, naayo ko, giluwas ko nimo Ginoo, wow Ginoo, ang imong pagpasalamat tinuod na kayo. Dili na katong naang una nga kay daghan, healthy ka. Yes, Ginoo, okay lang, easy lang, ana. Ana easy go lucky, wala niya na. Pero kung naagi ka og mga kalisdanan sa imong kinabuhi, mapait nga nagian sa imong kinabuhi, mga butang nakanagyong nakapatuis sa imong espiritu, nakapapukaw sa imong espiritu, diha ka makaingon nga, tinuod gayud ang akong pagpasalamat sa Ginoo sa iyang kaayo og milagro nga iyang gihatag sa akong kinabuhi. Diha nimo siya ma-express mga bitaw. Grabe gyud ang milagro sa Ginoo. Grabe gyud ang kaayo sa Ginoo. Pero tungod sa sala, tungod ni Satanas nga mubabag nato, tungod sa atong
kabisi nga sa tanas targeton gyud atong una para nga dili ta makapasalamat sa kaayo sa Ginoo, kay ang atong makita kay ang i-present sa tanas sa atong atubangan sa atong kinabuhi mauman ang mga kahadlok, mauman ang kabalaka, mauman ang mga kasakit, nya mutan-aw patag mga balita nga grabe kayo, o naanapoy na aksidente dito, naanapoy kulata dito, naanapoy girip dito, naanapoy daghang mga druga dito. Na ato makita puro mga negatibo nga makaguba sa atong kasing-kasing. So mo na nga importante kayo nga magmalipayon ka, yung padiri, yung pa ni Apostol Pablo, importante kayo nga magampo ka sa tanang panahon. Niya ang yapag yung gi-emphasize kay kining sa versikulo 18 nga klaro kayo, magpasalamat kamo bisag unsay mudangat kaninyo, kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Kana ang gini ang pagpasalamat, kabubuton na sa Ginoo sa atong kinabuhi, ug dili kita makamao magpasalamat buot pasabot wala kita magabuhat sa kabubuton sa Ginoo sa atong kinabuhi. Nya apil gyud ang Ginoo sa pagpasalamat. Dinhi sa Amerika, nagpasalamat ko sa Dios nga dunay kanang holiday gining Thanksgiving. Pero ang ubang mga tao wala nila gi-connect sa Ginoo. Ang diri manggod ang mga unang mga pilgrims, mga niabot sa Amerika nga nagsitol, mga alagad sila sa Ginoo, ilag yung ipapasalamat sa Dios. So munang namalandong ko na ko nga magpasalamat mi sa pulong sa Ginoo, magampo mi karon. So importante kayo kana. Og atong ipadayon pa sa verse, ayaw ninyo hununga o ayaw ninyo pugni ang gahom sa balaang espiritu. So ang balaang espiritu nagpuyo na sa atong kasing-kasing. Sa dihan gidawat nato si Kristo, si nga atong Dios sa atong kinabuhi. Mamunga siya, mulihok siya sa atong kinabuhi, mulihok siya sa atong kasing-kasing, dili nato hunungon. Ang iyaang gisulti sa ato sa pagampo, sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, nagapahibalo na. So, nagapasalamat ko unas tanan pod ni Honey kay sometimes makaingon siya nga wala na ako gitagag importansya ang yaang mga na build up ilabi na kining balay. Sa pagkatinuod ako ang pasalamat sa Dios kay kung wala pud siya balay, wala na build up kini, wala pud tay pasilungan. Naalay mga panahon sa itong kinabuhi nga makanahon na tanga unyag wala na pud siya, pero ang Diyos nagpiyal nato sa mga butang. Ang Diyos gyud mo'y magapanalangin ug karon atong gigamit kini nga panimalay para pasidunggan ang Ginoo, daigo ng atong Ginoong Jesucristo. Gi-welcome nato siya nga hari ug hari Dios sa atong kinabuhi ug ani panimalay. Nasayod ko nga dili niya ni kini pasagdan. Kay ang usa ka panimalay nga gitukod para sa Dios, iya gid ka ng panalanginan. Ug kana usab imong panimalay nga imong natukod sa disoy, imo ka nang gihalad sa Ginoo, gihalad nato para sa Ginoo. Nasayod ko nga dili ka na pasagdan sa Ginoo. Ang panimalay nga natukod diya sa Sawang, panimalay ni Gina sa ilag to sa Linamon, natukod pa mga panalangin. Continuous pa nga panalanginan sa Dios. Ang tanan. God will continue to bless us in many ways. So, kinahanglan nga dili lang nato hunungon ang unsa ang isulti sa Holy Spirit para sa tong kinabuhi. Ayaw tamaya ang mensahe sa Dios kani mao ginay kayo. Dili nato tamayon ang pulong sa Ginoo. Karong panahon na daghana kay mga tawo nga walay respeto sa pulong sa Ginoo. Katawaan ka kung mag-ampo ka. Katawaan ka kung magbasa kag Biblia. Bugal-bugalan ka. Usahay pamanggani. Pasakitan pamanggani. Nanhitabo karon sa Nigeria. Pero dili nato tamayon. Dili nato munigingon nga dako nga reverence. Pagrespeto sa gahom sa pulong sa Ginoo. Kay kinsa man lang ta nga motamay ta sa pulong sa Dios. Dili ta ka mao mo respeto sa pulong sa Ginoo.
mas dako ug dako nga hukom nga atong maangkon. So muna nga ako bisan sa kakapoy mana ko nga Lord, tabangi ang imong mga pulong muhari sa akong kasing-kasing. Nagi tay respeto sa mensahe gikan sa Dios. Kay gikan na sa atong magbubuhat. Gikan na sa Ginoo. Nining panahonan, dili na ka mao pasalamat ang mga tao, wala na respeto sa pulong sa Ginoo, bugal-bugalan pa ang mahitungod sa pulong sa Ginoo. So mo na tulubagon sa usa ka tawo nga dili ka mao pasalamat sa Ginoo kung maabot ang panahon nga adunay parusa. So ingon pa ni sutaan ninyo ang tanan, sulayin ninyo ang tanan. Pero ampingin ninyo kung saang maayo. Sa pagpasalamat sa kinabuhi, kinahanglan piliun nato pod ang maayo. Timbang-timbangon nato kanunay unsa may ikamaayo nako sa akong pamilya ug labi na sa Dios. Ug ingon pagid diri sa 22, isalikway ang dautan para kumpleto ang atong pagpasalamat sa Ginoo. Pagpasidungog sa pulong sa Ginoo, kinahanglang isalikway nato ang dautan. Paningkamutan nato kana pinaagi sa grasya sa Dios ngayang gihatag kanato nga tanan. So diha mga kaigsuonan nato karon na himay-himay ang pulong sa Ginoo. Kung naatay pangutana, naatay ikadugang o ikahayag, ato lang isa sa ikaw man naaba kay ikadugang mahitungod sa kanini ang verse nga giingon diri sa 22 na ba kay ikadugang anima nga iyaw tamaya ang mensahe gikan sa Dios. Nganong dili man nato tamayon kana? Naaba kay ikadugang ana? Oh, ako rin ako ikadugang ginana nga di kinatutamin ang pulong sa Dios, kay ang pulong sa Dios mao ang atong kinabuhi. Ika sa sinugdan og hantod karon nagita dia sa pulong sa Dios tagan tagtaas ang kinabuhi og panalangin. O unsa atong kayoon tubagon niya og mag-ampo ta dia kanunay mora. Salamatan ug tapuso nato ang atong mamalandong pinaagi sa awit, no. So ang awit nato karon ang Dios pasalamatan ko. Nadia ko manlakaw kita. Manlakaw kita. Oh, wapo unta ma. Gino. Oh, Sige na. wapo unta pero di man ta mulakaw ron. Nandiri. Sunod na ato awiton na ha. Atong karong awiton ang Dios pasalamatan ko. So ganahan po ko ani nga awit gyud. Atong ay naot maawit nato ni maayo, no, kay gamay ra mo guni. Ang Diyos pasalamatan ko tungod sa manunubos o sa iyang panalangin nagapasalamat ko. Salamat alang sa ulan o sa pag-init usa. Salamat sa kagulanan nga kalinaw na karon. Salamat sa pagtubag mo sa mga pag-ampo ko. Salamat sa imong hatag ug sa imong gikuha. Salamat sa kasakitan ug sa mga kalipay. Salamat sa imong grasya ug sa gugmang way sukod. Salamat sa kabulakan bisan tuno kon uban. Salamat sa pinuy-anan nga kanako gihatag. Salamat kang Hesukristo nga maoy paglaom ko. Salamat sa imong gugma.
hangtod sa kahangturan. Amen. Daghang salamat Ginoo nga natapos ang among pamalandong karon sa imong mga pulong. Ikaw na Ginoo ang magasilyo sa tanan nga amo Ginoo na pamalandungan. Salamat sa presensya karon sa akong asawa, ni Jeanette, ni Mama Telma, sa iyang presensya ug sa mga nakauban namo karon sa pagpasalamat kanimo. Asa man mga dapit nga makakita namo nga viewers, nahinaut ako nga sila na pamalanginan sa imong mga pulong. Unarumduman nila Ginoo ang imong mga pahimangno ug pagiya sa among kinabuhi. Asa man kami Ginoo mapunta, itisok kanunay sa among kasing-kasing nga imo kaming giluwas, gipakamatyan sa krus giampingan. Aron Ginoo madumduman namo nga ang imong kaayo magauban ka namo sa matag adlaw sa among kinabuhi. Ilikay kami sa mga kadautan sa mga buhat nga dili maayo. Kung makasala kami Ginoo, hinumdumi kami nga upukawa kami aron dili kami kapadayon sa mga buhat nga dili maayo. Ikaw ni bahala magapanalangin sa among mga mahal sa kinabuhi. Nga layo ka namo, ikaw ni magatiman kanila, magapanalangin kanila. Salamat sa imong gugma ug kaayo kaniyang pagpasidungog pagdaig sa ngalan ni Jesus. Amen.